Hingpit nang napasakaan og kaso ang doktor nga nagpakatap og fake news nga dunay langyaw nga namatay tungod sa coronavirus sa usa ka pribadong hospital. Ani ang report. Giklaro ni Police Colonel Marlo Castillo, ang hepe sa RACO 7, nga wa pa maaristo ang doktor sukwahi sa nanggawas nga report. Gani karon panghapon napasaka sa Cebu City Prosecutor's Office ang kaso batok sa optometrist. Moagi pa kini sa proseso sa piskalya hangtod na sa korte nga mao'y mo issue og warrant kung dunay basihan. We formally charge Josephine Brian G. Consuelo, aka CJ Brian Consuelo sa kanyang FB account for violation of Article 154. This is the unlawful use of means of publication and unlawful utterances of the revised penal code committed through and with the use of information and communication technology pursuant to Section 6 in relation to Section 6 of RA 10175, yung cybercrime law natin. Una na nasuta sa RACO ang false information gikan usab sa nagpakabana nga mga tao nga mitaho nini. Busa dunay awhang ang RACO nga dili gyud magpataka og pagpakatap og mga impormasyon nga dili validated sa mga otoridad sama sa issue sa coronavirus disease kon COVID-19. We urge the public kasi medyo mabigat itong case na ito at just this morning yung first test case namin regarding Article 154 doon sa Danao incident, fake news din. Yung facts noon ay yung nangunguha ng bata na white man. Pinost online, unverified yon. That's why yung Danao Police Station right this morning, inaresto nila kasi may warrant na yung subject natin noon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.